may adlaw di asoy. Karon adlaw is ato ang i-review ang ato ang ligid, which is Beastire Flash. So nag Beastire ta nga flash kay gusto na to testingan ang kanang road tire para sa ato ang ADV 160. So karon mangita lang ko og bakante nga pwede hunungan kay atong tanawon ang porma sa ligid. Okay. So nakakita na tag bakante na to dire. Kita ray tao dire. So Beastire nga flash ang ato ang ligid sa atong ADV 160. 2 months na nako siya nagamit. Road tire siya. So ina na iyang porma. So mao ni ang iyang thread, mao ni ang thread sa likod. Ganahan gumutan na sa iyang threads. Og sa front mao ni ang thread. So ang size ani is stock size lang gihapon sa ADV. So 110, 80, 14. Ang sa likod 130, 70, 13. So stock size lang gihapon siya. So kamusta ang iyang performance? Nindot ba siya gamiton sa dalan? Pilit ba siya? Nindot ba siya sa off-road? Ang ako ang masulti sa sulod sa 2 months na nako siya gamit is okay kay siya. So sa spalto nga dalan, okay kay siya, pilit kay siya. Di na ako mabatian nga maslide ang ako ang ligid. Og sa kung off-road man galing, okay pud kayo siya. So nganong makaingon kog okay siya bisag sa off-road. Kay kung nakaagi na mo di sa Jose Abad Santos, which is magbutang ko og video sa screen. Kana siya nga dalan is grabe na siya kasubidaon nga off-road. Kumbaga makaguba gyud siya og motor. Pero bisan og kana naka road tire ko, nindot gyapon kayo og kanang bira ang ako ang motor. Wala na slide ang ako ang ligid, wala ko nabitin sa kanang pasaka bisag naka road tire. Mao na nga makaingon ko nga kanang okay siya bisag sa off-road. Given nga sakto lang pod ang hangin sa inyohang ligid. Kay kung gahi kayo ang hangin sa inyohang ligid, syempre untol yung kayo inyohang motor, di ba? So tama-tamaon na po ninyo ang hangin sa inyohang ligid if mag off-road mo. Pero sa ako ang case katong niagi mi dito, wala man noon ako gibawasan ang hangin sa akong ligid. Okay ra man gihapon siya. So kani ang ako ang gipili nga ligid kay gusto nako mag-try og road tire para sa ADV 160. So sa ngalan nga gusto lang nako i-try, kani akong gikuha kay barato lang kay siya. So ako ang kuha ani is 37. Duha na siya kabuok og stock size na siya sa ADV. So man na siya yang porma. So far so good man gyud siya. Na ako'y mga na dunggan or nabasa nga issue nga dali ra daw kayo siya kanang maburot ang iyang ligid unsa ba. I don't know nganong inana ang ilaha, pero so far siguro na sa mga 4k kilometers ang nadagan aning ako ang motor sa sulod sa 2 months inani ang ligid. Okay ramang gihapon siya, like wala man ko nagka-issue or something. So ang isa lang nako nga issue katong pagtaod ani siya ha, even though stock size siya sa ADV 160, supposedly na ako'y kanang mudguard extension diri. However, pagtaod na ko aning ligid, masangit na tong bolts na ako diri sa ligid. Kay na bolt man tong mudguard extension diri So masangit ang iyahang mga bolt. So ako na lang sa atong gitanggal. Pero sa iyang performance wala man noon ko'y kanang reklamo unsa ba. So ma-recommend ba nako siya nga ligid? Para sa ako is ma-recommend nako siya kung most of the time si titi lang ang imong ginaagian. Og if ga budget pod ka. Or if gusto lang pod nimo i-try mag road tires sa ato ang ADV 160. Kung sa iyang performance okay siya sa spalto, pilit siya para sa ako Og kung off-road man galing, okay pod siya. Wala ko'y kanang masulti siya sa off-road. Sa iyang lifespan ambot lang no kung unsa kadugayon siya. Pero mao na niyang iyang thread after 3K, almost 4K or 4K na gyud nga odo, mo na niya ang thread. Lalom gyapon siya, medyo lalong gyapon. So almost 4K na or 4K na ang nadagan ani. So yeah, price wise 37 akong palit ani locally.
Sa ako ang ginapa-mekanikuhan sa ako ang motor, dito ra pod ko nagpalit. Pero mas makabarato ata ka if sa Shopee ka magpalit. So mo na to siya to ang review sa kuang ligid nga Beast Tire Flash. So sa next na to nga video basig ako ang ipakita sa inyo kung unsa na yung mga nataod sa ako ang motor, sa mga modification nga ako ang gibuhat. So let me know kung gusto ninyo na nga video. O mao lang to. Salamat.